Mga bugas nga bukbokon nga nadawat sa mga residente sa usa ka barangay sa Loon, Bohol, gipang Giilisan na. Anang report ni Chelo Valiana. Nakontrobersyal karong bag-o lang dito sa Bohol ang bugas nga adunay bukbok ug nadawat sa pipila ka mga residente sa lungsod sa Loon. Ang nahisgotang bugas nga color gray na ug baho pa gikan sa provincial government nga gipang apod-apod ubos sa ilang programa nga heat caravan ni atong Agosto 30. Dunay pipila nga miingon nga fake ang balita kay dili tinuod nga adunay bukbok ang bugas. Apan giangko ni Loon Mayor LV Peter Rilampagos nga dunay pipila ka mga residente nga nakadawat sa bugas nga gipang bukbok. Adunay 10,000 ka mga pamilya gikan sa 67 ka mga barangay sa Loon ang nahatagan og hinabang sa Kapitolyo. Apan matud pa ang isyu sa bukbok dili rason nga wa magmalampuson ang kalihukan. Ngano mo complain ta, ngano mag-uol mata, why make a big issue out of it? Nga pwede man na pulihan, diba? So, kung sa may issue na to, anak, kung naay maot nga bugas, kay nasayod man ta nga ang bugas, siguro kung maabot nag-usa, 2-3 ka buwan, di man gina malikayan nga naagid siguro na masagol nga mga bukbok, no? So, di pulihan na to. Hinuon na ilisa na kagahapon ang dulan sa 200 kaputos sa bugas. Mukabat sa 294 ka rice packs ang nahatag sa Provincial Social Welfare and Development Office sa Barangay Moto Norte. Bisan pa og gamay na lagsod ng uban kay gipanglungagan, kakaon na, pero nahuman na nato gipulihan na nato tanan. So I hope ma-close na nato ng issue about the bukbok issue. Thank you. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.